Usa ka lalaking naungdang ang pagskwela ang kakuhaan og inspirasyon human nga nagkugi kini pinaagi sa paghimog scale model nga mga jeepney. Ato siyang ilailahon pinaagi nining report. Tungod sa kawadon, miundang sa pag-eskwela si John Kasipong, 23 anyos, ug nanarbaho na lang siya isip usa ka pump boy sa gasolinahan. Apan wa niya damha nga bisan gawa sa eskwelahan, madiskobrehan niya nga duna di ay siya'y tinaguang talento. Ug kini ang paggama og scale model sa mga jeepney. Matod niya, niadtong bata pa siya, dili siya mapalitan og mga dulaang sakyanan sa iyang mga ginikanan tungod kay igo ra ang ilang kwarta pangkaon. Kan gidala lang po nako diri pagbuhat ani sa kanang medyo kamaom po mo drawing pud gamay sa mga sakyanan. I-apply nako ani. Matod ni John, moabot sa 4 ka adlaw bag-o mahuman ang usa ka scale model, sanglit detalyado ug kinahanglan ang taas nga pasensya. Gawas niini naga-customize sabog disenyo sa motor si John. Kung pusigido gid nimo nga mahuman siya ma'am, balag kuti kay siya, mahuman gini mo na siya. Balag dugay kay sa mahuman at least hindi mahuman na kita nimo nga imong kakapoy bang. Tambag ni John sa mga susama niya nga dunay tinaguang talento. Dili kini angay nga undangan ug kalimtan kay posibleng kini ang mahimong susi sa imong kalampusan. Kuno kuala ninyo inspirasyon ninyong kan, inyong pamilya. Kada adlaw mo trabaho mo. Para kadlaw kada namoy kusog kada adlaw. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.